Hi guys, karon guys magluto na pud ko og sudan na mo paniud to. Pagisado ko og baka. Karning baka niya. Isaduhon ha ang katunga akong sabawon, sagulan ako og pitsay kay may gusto ni Marlene. Ang akong gisado sa karne sa baka guys, unod ang sagulan og carrots og patatas og tangan ako og atsal. Kanya ang akong nilawoy nga kanang karne sa baka sa gulang ako pitsay. Ang ako isagol, luy ara og kanang Bombay. Yan ang pinaka. So, maghawa na to, mag-prepare na ko sa akong tutuon karon guys. Karon guys, mag-prepare na ko sa galang-galang kamote. Ako ni sidang galang-galangon. Kaya mao na po ni-request ni Marlene. Ito na nga akong gamong galang-galang. Isa rin kakamuti guys, pero dako. Naman ako, bagod. Lahit po yun. Ayun, tingnan tayo sa akin. Kaputan mo. Be. Harap na. Na. Patatas o carrots. O atsal. Okay, gutom na si Harold.
Ito na guys ang akong gisado nga unod sa baka. Ready to eat na guys. Kasi harod huwat. Kaunod sa baka nga akong sabaw guys. Sagol na ko og pizza.